Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Kamu ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagbalik sa kaparat niini? Kini wala na'y kapuslanan, ug angay na lamang ilabay ug tunob-tunuban sa mga tao. Kamu ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundili ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga anaa sa balay. Busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygon nila ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, maayong adlawng Domingo kanatong tanan ug welcome sa tong channel Tambag ni Kuya I. Mga igsuon, tuguti ako sa pagpaambit o jutay kabahin sa atong Ebanghelyo karon. Duha ka anuluhiya ang gihatag sa Ginoo. Una, kita mao ang asin. Ikaduha, mao ang kahayag. Kung magisgot kita og asin mga igsuon, nahinumdum ko sa usa ka istorya sa usa ka hari nga nagpuyo sa usa ka gingharian. Then aduna siya'y tulo ka prinsesa nga mga anak. Kining tulo ka prinsesa nga mga anak gipangga, giamuma o gihigugma pag-ayo sa maong hari. Usa niya anak kaadlaw mga igsuon sa diha nga ang hari na ana siya naghingapi na siya sa iyang kamatayon. Gitawag niya ang iyang tulo ka pinalangga niya nga anak. Unya iyang gipangutana sila, gipada sila sa hari og mahinungdanon kaayo nga butang nga ilang ika-represent sa ilang amahan. Ang unang prinsesa miduol sa iyang amahan nga nagdala og diamante. Unya miingon ang maong prinsesa, amahan nga hari, ania ang diamante nga dala ko. Nangutana ang hari kaniya, unsa man kining diamante? Miingon ang maong prinsesa, kay sama ka sa usa ka diamante amahan nga hari. Misilaw ka, sama ka kabilihon niining maong diamante. Nalipay pag-ayo ang maong hari, unya iyang gihatagan og katunga sa iyang gingharian ang maong nga prinsesa. Ang ikaduha nga prinsesa mga igsuon misulod nga nagdala sa nagilak-gilak nga bulawan. Unya miduol siya og miingon, aman nga hari, sama kaniining bulawan. Kung unsa kabililhon ang bulawan, mausab kakabililhon sa akong kinabuhi. Nalipay kaayo ang hari mga igsuon ug iyang gihatag ang uban niyang mga katigayunan ngadto sa ikaduhang anak nga prinsesa. Ug ang ikatulo mga igsuon nga misulod mao ang ikatulo o kinamanghuran nga prinsesa nga nagdala og asin. Sa wala pa siya musulod mga igsuon, daw mitulo ang iyang mga luha tungod sa iyang hilabihan kadako nga gugma ngadto sa iyang amahan. Apan mga igsuon sa diha nga misulod siya, nahinangop ug nalipay na unta kayo ang hari apan sa pagkakita niya nga ang iyang anak nagdala og asin, wala niya kini pahumana og istorya. Hinuon iya kining gihinganlan tungod sa iyang kaguol. Miingon ang hari, sa tanan niya akong gibuhat kanimo, asin gali ay ako para nimo. Busa sukad karon layas nini akong gingharian ug dili ka na nako ilhon nga akong anak. Wala niya pa-explain na ang maong nga prinsesa. Mauna nga mihigo na lang mihilak ang maong prinsesa ug milakaw gawas sa gingharian. Mga igsuon, miabot ang mga pipila ka mga bulan ug ang maong hari milungtad pa og mga pipila usab ka bulan, wala pa kini mamatay. Adunay usa ka kan-anan nga nahimong bantugan kaayo na ila sa tibuok kalibutan. Ug buot sa hari nga gusto siyang musinati sa maong pagkaon kung unsa gayon
kalami ang pagkaon nga tuwa dito. Bibiyahe siya gikan silang gingharian. Ug sa diha nga nahiabot na ang hari, nahikugang pag-ayo ang maong kananan nga nahimong bantugan tungod kay ang hari miadto man og mukaon ngadto kanila. Apan sa wala damha mga igsuon, ang maong gingharian nahimong bantugan tungod di ay sa iyang anak nga mao ang prinsesa. Pagkasayod sa maong prinsesa nga iyang amahan nga hari mao ang tuwa didto, siya mao ang nangunay sa pagluto sa mga pagkaon. Nagkahinam-hinam na ang hari aron motilaw sa lamian kini nga pagkaon. Apan mga igsuon, sa dakong kadismaya sa pagkaon niya sa mga pagkaon, dawa siya ganahi sa lasa. Nasuko ang maong hari kay nganong nahimong bantugan ang maong dapit nga wa man lami ang mga pagkaon niini. Busa iyang gipatawag kung kinsa katong tigluto sa maong pagkaon kay buot niyang pahamtangan ug silot. Apan sa dako niyang katingala kay ang nagluto di ay ang iyang anak. Unya miingon na usab ang hari, pagkawa gayoy nimoy ayo. Kung di mo ikumpara sa asin karon, ikaw di ay ang nagluto na sa niining walay lami nga mga pagkaon. Apan ang prinsesa miingon, amahan nga hari, tinuod ang pagkaon walay lasa. Kana tungod kay wala kini asin. Mahal nga hari, ikaw ang akong asin, tungod kay ikaw mo'y naghatag og kalami sa akong kinabuhi. Diha nasabtan sa maong hari kung unsa di ay kabililon ng asin. Mga igsuon, karong sa atong ebanghelyo, ang atong Ginoo migamit ni ining yano usab kaayo nga anuluhiya. Gipakasama kita ni Jesus sa mga asin. Unsa man di ay ang naa niining asin? Una, sa ihang kolor. Unsa man ang kolor sa asin? Puti. It symbolizes purity. Mga igsuon, mamahimo unta kitang mga asin pinaagi sa kaputli, sa katarong sa atong kinabuhi. Mamahimo unta kita mga asin tungod kay ang asin sama nga ang kulor niini puti, mamahimo usab unta kitang ato untang mapakita ang kaputi sa ato ang mga intensyon sa tanan nga atong ginabuhat. Ikaduha, ang asin mao ang gigamit aron nga mahimong preservative. Diri sa ato ang komunidad karon mga igsuon, diin ang moralidad labi na sa ato ang panahon karon daw wala na hatagi og bili. Mga igsuon, mahimo unta kitang tigpreserbar sa mga kaayo labi na gayud sa Kristyanidad nga dili unta mawa ang mga maayo nga mga hiyas isip usa ka Kristiyano. To preserve og katapusan mga igsuon, kining asin mao ang naghatag og lasa, naghatag og kalami. Pangutan-a ang imong kaugalingon, diha ba sa atong komunidad nagkahatag ba bata og lami sa ato ang mga tawo nga naa sa atong palibot? Nahimo bang nindot ilang kinabuhi tungod nato? Ikaduha mga igsuon, si Jesus naghulagway kanato, kamo ang kahayag sa katawhan. Apan ang pangutana mga igsuon, nahimo ba kitang kahayag ngadto sa uban? Adunay usa ka philosophical nga saying nga nag-ingon, it's better to light a candle than to curse darkness. Mga igsuon, niining mangit-ngit nga katilingban nga atong gipuy-an karon, gumikan sa pagpakasala, gumikan sa mga immoralidad. Dili unta kita musunod sa mao nga gimbuhaton. Dili unta kita nga may sama usab sa uban nga mahimong mga immoral. Kundili tubag unta kita sa hagit ni Kristo nga mamahimong kahayag. Apan sa unsa man nga paagi, adunay ginaingon, go against the current. Kini bang ato ang panahon karon? Kung tungod ba kay ang mga fake news, ang mga baka mao ang sagad nga gibuhat sa daghan, ato bang himuon na ulang usab ang atong kaugalingon nga mga bakakon? O mulayas na lang kita ni anang mga bakak na nasa atong katalingban? Diya sa Roma 12:21 nag-ingon, conquer evil with good deeds. Pakigbatukan nato kining dautan mga igsuon pinaagi sa mga maayong buhat.
Unya na nga paagiha atong matubag ang panawagan sa atong Ginoo. Kamo ang kahayag sa katawan. Nga mudan-ag unta kita ilabi na gayud ni adtong mga tawo nga nawadtangan na upaglaom. Ni adtong mga tawo nga daw wa na makakita og bili sa ilang kinabuhi. Mudan-ag unta kita mga igsuon ni adtong mga tawo nga hilabihan kadaghan ang problema sa ilang kinabuhi nga makatabang takbisan sa gamay nga paagi ug ni ana nga paagiha maday ug mahimaya nila ang kadungganan sa Dios. Hinaot mga igsuon, mamahimo unta kitang mga asin o kahayag sa kalibutan. God bless kanatong tanan.